Sumoto, usa ka adlaw nagkasabot among utok nga manglaag mi sa Singapore. Nya usa sa among giadto mo ang famous nga Universal Studio. Nya pa-picture ko na siya kana magdupa-dupa siya. So mao to, ako ra sad siyang gawin-uyonan. So mao na neron, nagdupa-dupa siya. Hala, dupa jud, dupa, dupa. Sige pa, dupa. Dupa love, dupa darling, dupa. So ko da apil tabi. Ug sa siging dinupahay mi apil og dupa nga among anak. Unya ba, nanakay mig Jurassic Ride, nakasakay na namo sila, mga tay, nangahumod, aligris sa dog slide, maong ato nang isugilon sa sunod ato video. Okay, balik ta sa atong dupa story. Pagkasunod adlaw ba, may balik bitaw na siya dupa-dupa, nakapangutan ako sa akong kaugalingon. Maoro siya pa mauli no? Bitaw oy, ganahan ram sa gay ko mapicturean niya. Bisag kanus bisag unsang orasa, basta siya. Line pa yato ba? React sa mo bisag mo love lang gud. May mamog others. Kining escalator, mao ni ang pinakataas o pinakangilo nga escalator nga ako nasakyan. Nya maoro to. Matagan ta mong panglawas. Salamat ha. May binuang man eh. Nagkurog ako to. Taak saan? Balik ko mo ni sa ato. Okay. Feel na ko, marag balikin. I survived! I survived! I survived ko, anak!